Ako man yung nagtingin siya kay wala nang sala niya. Inom sa. Wala, teksturya ang kulon. Sino ko na idungag. Kasi lang, okay mo na. May man na siya magawas kay para maayo maguda ko ipagawas mo sa iya. Dili siya magpabilin sa tong lawas. Mama na. Pagawa siya paday na. Okay. Pero undang na tagpasahan dito trabaho. Hindi pa ito yung tas mo ba? Hindi kayo na, uy. Nakadagang yung distributan na ito. Magiging na lang likod. Ano yung kusog? Sakit kina iya buwa. Gusto na dia iya. Lusay. Lusay na wala to kung lusay. Ano lusay ya? Kung ano ko ma-explain mo kanang lusay na siya nga. Pag di ni tandogon mo dako. Mingot tumargin ba giyak. Ano yung nungdan na mapungat o sahay ko pas usahay. Ano usahay? Gamay daw ko likod. Mark bala ba? Ano yung likod mo? Di mo baga mo kini. Nanipis na. Kung ano na. Nakagilot na riyan ko. Wala na ikanang kuhan. Panuhot. Oh, wala na ipanuhot. Likuan daw ba? Humok. Gahit daw yung likod daw. Giyak pa. Gahit yung likod. Ako din yung wala man ko'y sala. Wala man ko'y kuan. Ito yung binuhatan daw. Wala man ko'y binuhatang dautan. Natingala na lang ko. Dili sa mutingo. Sa likod niya, ang ibasa, isod ngit man. Ngit mo juga siya. Siya lang may gawas na ninda. Paghayang ron, hayang yung atbang. Darating sa atbang di ay. Kadlawon hindi maninda no. Mo din di siya maklaro, ngit man. Hayag naman ana may suga. Wala din ko nag-inom na nagkamot. Kita na lang may inyuha kay tao, ang uban doon siya. Oy! Isa man eh. Natingaw na ito, ang espiritu, ang diwindi, wakas. Kung ato bang sa inyo, ikuyaw kayo ito. Tama itong tilo ng lihok. Uy, kusog. Malihok, uy, kusog. Anana naman, ana. Anana ka ba? Mura lang Julie Ace. Ana, Buyagan goros na yan. nisulod ang buwan. Ano sunod? Ayaw ka na. Bagoy bayad na sa kwarto, bubultik, yung service. Ano ka mo ito? Eh, kung man to, luludid na ko ba? Yabang gila kong time, tanan. Hindi dawat man ako sa kuwan ng biyaso, tanan. Oras na yung mga injured ng iban. Dali ko na ko itong gilat, yung mga gunit man. Gunit, kamo sa'yo kauban, may babae na ito bata. Ilot ako sa bagtak na, katawaan mga ito. Agad! No? Ito na ay. Hirap kayo pala ito. Hindi ko kaabot. Gwanta, kabalos ko ay. Ano mas grabe siya sa mga? Gapon. Mas Grabe grabe siya niya. ya. Mas gapo sakit mo kay ito. Kitchuk kayo ay. Pero pag uman niya, alam niya sa pamino eh. Tulog yung kayang. Napay matang lamian na rin, ma'am. Was out. Wala ginagawa ni kitinood. I-adjust mo na po kung mo reklamo na. I-up naman siya. I-adjust ang gamay. Jusan gamay. Pero ano init? Ano reklamo na? Init yung kamot video. Init yung kamot lagi. Promise. Lagi promise. Okay. Ayan, shout out sa Tigaluna X. Ay. Ayan, na si Madam. Managilot si Madam. Gusto di ko. Kabalos na jud ka. Oh. Ano yung mga diri yung Lingkar ba doon? dali ra kay paluton, pero karon dili na. Kung makapaluto Yan, ka, sunod good ron. pa na siya. Pag di na mo luto, di na na siguro. Ana na siya. Wala. Diba kung maluto siya, ay, maulian ka. Ay, luto Na pa. ano, ano, alam kayo, luto. Pag di na mo luto, wala na yun na. Dili na jud. Patay dyan na rin. Sakit kina. Iwan di Ano, kami. Video hiko. Mapriso ka. Silingan, radyo dahil no, ang gihilot dahil no.
Kita ni sa iyang mga kauban. Sulod yan, sulod. Nahilot yan. Ano ko kayo, mapasa na ko na yun. Hmm? Sulod hilot, ano. Pindi. Excited na pud ka. Sila pa nito part ko din. Adi lang na ko ginasulti. Kuan. Para na mga triangle. Dili na ko ginakuan. Ako yung love triangle. Yung Dili ko kinambana. malunti. Basta na ibana makatang. Anak di man ko malunti. Sa balay di ay. Ako Naman for ang bana. sure, wala yun. Ya, nakay nagkatangkol na nang tungo. Dili ko kay basta mo dili kabalo Look, bikol. manang love triangle niya. Kasi gamin ka na ano, kuan. Supo na gani. Ito na. Tuto rin, Patay katulad ka? tuto yan. Ang uwag na siya. Uwag na siya. Kanong may kutok mo po diri? Kasi Oh, garo di, okay na. Isog mo to dire man to kana. Ha? Sa rush hours. Eh pala yun. Sakita, okay. Sakita naman. Anak kumpay ba nung man anak ko sa tubig. Kuy, Oh. di ka bubasa. Di mo Kita na. na mo siya. Ngayon, ni maho pa ng singot. Maho ni mong singot. Hindi, matuog ko baho lagi ko. Eh may mo, di ko One pwede. So na lang. Eh bisa may mahilot na ako. Mo klaro man hilot. May mahilot na mo kung makuan po ka. Pero na nakikitren. Anak Ako ang junior, na ako junior. Yan ako, baro jud eh. Siya may magkuhan. Nagalain sa kulaw, wasa kung bakuanon. Dia, na. Yan tutuan. Oh, sobra ra. Sakit kay na. Hindi na mabati kag customer na. Hindi tra kaya dili mo kan ba. Sakit ka na di aro. Usa ka masulat wala to. Oo. Lamig nilo. Oh, kamo man na entrance siya. Mo ni ang kuan do yan. Pati na. Oh, dili na Ay, pangusog sis. na pabutol Domingo. Mura-mura. Yung hilot ako mo 19, no? Pero grabe to. Mas gabi dito kay mo banganga Igulitan mo to siya kay ihamok ko nung kamot. Kauning kamot. Iba mangilot dililot ton, kitan mo. Ano lang, like mo. Bahala. Di mo wala ron na yan ngayon, magiging sakit ako agiri oh. Sabi di suggest. Ika lang yung kamot eh. Nalulugod ang kuan. Nalalugod mo po din, taon. Oy. Ayos may panungot at isip kay dili. Masat? Ito gamay. Magugihan. Nakutong kulang. Yan na isa po sa iyang nakuanan sa kuya no kay agay niya na lungan. Ang sa manang? Sakit ka. Ito kayo ito na. Tama na siguro. Sukad. Pero ba nailit sukad dyan no? Tama na siguro na sakit na. Ayun. Utang mo ano? Sa pagkaayon mo pa na. Buko-buko raman to kaway. Bukoy. Buko raman to. Di lahi ra dito ilot ni kuya. Tagning kaayo. Itog na kam. Tagning kayong sakit. One po, dala tambal naman po na. Ang tanan mo gani. Dito yan. Pati ng mga padulungay ayuhon tanang daan. Sabi nagihilak ba, gipugan lang na ako. Hilak lang Hilak para ba, hilak lang sa gawas. makuhan ka ma-trending. Agay! Dili ko ikablo. Laro ka diri oh. Kita, kay agtang dire oh. Hindi lang, agtang lang. Tarang. Sa balay kapatid yung hayagas mo suga. Dito. Mo to di ba hayag kayo ang Hayag video dito. dito kita mo. Okay ko dito kuwi ko. Hayagat. Uy, anawa yung video din. Dulom no. Dulong. Ang ba hayag kay ko.
Nikuto na. Isa sila yung lato na, no? Okay, Lord. Ano lang, gunta lang. Di mo ba pwede ka nanaon na ito paghilot, no? Ito. Kailangan ka ganaon. Pwede ka rin. Ay na ito, babalik ka. Ang ilbi ba? Gani mo. Sumlihilot ni o. Ano man to eh? Anak-anak, kaya ka na anak lang ba? Nagkatrabaho, di ba? Okay. Si Dina, dyan ang katawan. Dyan ko sukad ato sis. Wala na ko nagpahilot. Dyan ko dyan. Ilbi mo. Luto naman lagi, ma'am. Luto na gano'n. Sakit tayo. Ay, tama na siguro na. Ay. Yan, hindi mo ulihan na. Tama na daw, guys. Manon dyan na siya, guys. Mo, no, di para maayo. Ayo. Ya, pag umanral, matuog ka. O, mutimo ba kadaan, mutimo, pag uman tulog. Gumani mo, wan yang. Gumani mo, ano yan, tulog ka. Paungit man na siya, no? Mo pwede magbasa, kalimot ha. Anak na ba kagbasa? Pwede manindan na kagma. Walang ka ba pa? Parelax ka ba? Hindi ako na ka mo. Pwede mo ba manindaw ka? Hindi lang siya magbasa yan, no? Cashier lang siya. Pwede mo magbasa. Ay lang galit ko. Iya, ka-ice day na ilahan. Sana lang, pati lang yung bungawa, no? Bugam na lang. Di ba pwede mo relax sa kadlaw? Yun, di mo yung slice niya nga. Mga selfie, ay, wala mo. Diktab sa langit. Agay! Agay, Lord! Tabang, Lord! Agay, Lord! Pag ganun kamutab ba, no? Ibungaw yun, saligan mo? Oh. Nga ba, ibasa na po ni mo, no? Tumutan ako kayo ng mga ito kung isda, kung tayo ginaan ka. Pag magkana sa isda na, may hanap po na kamuta na may kabo. Amin, tahan ng kanang mga pino nga isda. Oh. Ay, igo ram na sila takos, anak. Oh. Bisbis. Oh. Ang barilis. Ginoo ko. Dagko kay, alsa pa ka. Slice pa ka. Slice day ka. Di mo na kabalo. Hindi ka kasir. Kasir, maging uban dia. Kunay man siya. Ug walay slicer, ako may mga slice. Dobling hako. Pero kami. Bili ako. Yung ba ang uban lagi nga? Slicer yun. Yang isa kasir lang yun. Ano ang silbi? Ay, Kasir balot. Ano ba? Kasir balot. sakit ko na rin niya. Ay, sakit ka na din. Super, di. Naya lang yan. Ay, ayaw ko mo sige maayo ya. Ano ba naman na? Yun na naman daan. Harang mo mo na yun. Tulog sa diya. Ilong lang. Para magawas ng mga bulatian. Kaya raman, kaya. Uy, paminaw ragod. Sakit ka na nagilo. Pero dili na sakit. Ano kuman? Sakit-sakitan. Tambag yun, tambag. Ang baganda ka. Hilot ra na. Tama na siguro nga yan. Ay. Ako bang hilot, yun na nga. Wala pa man ha. Nga ako, pang dangon ako. Nasa. Mana dito, Paul? Lahi ramang budang sakit sa kanang Bandog man itong mga... lahi ram massage pa. Pero- Sa kani, inani. Dili itong massage. Massage eh, gurong kanana. Kamot man, pag makakita ka naglusay. Paling kina kong kamot, o ha? Balikan ko yun na. Di ba maulian yan no? Kung kuhan. Lusay naman kanan ko. Nga ako, ina, pwede yung mga naon, kaya mabuntog mo na. Wala mo, ay, nauso, may nabuntog mo. Kapoy na minog itong Siya ka lawan. nangilot dyan nga. Dagpok, iglagong. Agay ako. Asa ka na pwede to? Iya, ganyan. Ikaw ba ito na painot? Oh. Dagpok, iglagong ba? Agay. Dala pang wakot. Agay, Lord. to. Hindi lang kayo tinatawag tayo. Naagod sa itong hait. Yan eh, mali ako na yung hait. Yes, ano. Dagko, ang gano. Okay, Lord. Dili pa man mo close. Dili pa man mo close itong higa. Hindi ko daw close. Maragi diya. Ano? Dili pa man mo close. Dili, dahil sa kuha close mo dumi. Tapos ito. Sige
iya, dili close. Kumbaga, bangay lang sa ta. Nagawag naman, dili naman. Sa Ito ako mga ah, close, kay- dili pa siya. di sa ako ah, kay suod Ah, na ikaw? mo. Ha? Pero dili, dili Ako may dili maguko plastic do dia oy. Gani, malagi mo man importante, God. Kaya di mag-plastic, pwede mo sa mahapak, pwede mo sa mayagay-yaga ang istorya, mo na close. Pero karon mataha naman ka ka. Sige. Hello. Agay kay. Diyan mo nakita yan. Muto. Ha? Muto doon na. Hindi mo muto, makuto na. Okay. Ay, tama. Dahil dili sa kamot ya, dili ka init yung. Dili init kayong kamot dili, dili. Diha pinakainit. Mas init din ang buko-buko. Ang sabi ng samar na. Oo. Sama daw. Samar yun, samar. Okay. Mura naman naghihiwa ang atong. Mura na nagkikilyo. Yan eh, gangot na sila yun.